Daddy Lito Badoy, Peson Ote, Marciana Pedro. O sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na katong walay nakahanindong kanila. Ng taghalad, wasta family. Misa sa kalag, Nanday Concepcion Porferio Felix Victoriana Angkay Cornelio Godencio Andrea Antonio Lolita Milencio Pepe Boy Esperanza Nicolas Rodolfo Elna Lina Dioscoro Antonia Gavino Natividad Lucino Nita o sa tanang kalag sa purgatorio labi na naswalay na kahanundo o pasalamat sa mga grasya na dawat gikan Senior Santo Niño, Mama Mary sa Simala, Senior San Roque, Beren sa Guadalupe, Beren sa Regla, inaan sa kanunay panabang Mahal na Birhen sa Fatima, anak pamisa, Basabe, and Alito family.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maana kaninyo. Meaning, kung ang gabi midnight mass para sa Pasko, ato sa ka-indicate ang atong altar tableau, atong ihalat sa birthday, atong manunubos na si Jesus, pinagungkas sa ini sa atong covered court na nahimo na lugar sa pag-amon. Let us pray. Father in heaven, source of holiness and true purpose, it is in this night that we praise and glorify your name. For today we come before you to dedicate to your lasting service this altar tableau, this place of worship, this home in which we are nourished by your word and your sacraments. Lord, send your Spirit from heaven to make this place an ever-holy place. This altar be ready table for the sacrifice of Christ. May your children gathered around your altar celebrate the memorial of the Paschal Lamb and be fed at the table of Christ's work of Christ's body. Here may prayer and the church's banquet resound through heaven and earth as a plea for the world's salvation. From here, may the whole world clothed with dignity and children of God enter with gladness to your city of peace. We ask this through Christ our Lord. Son, ang kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos na Misa, maginusog kita karon sa mga sala, mga itikapasaylo sa tungkol kinagabong ang mga. Kaluyan ng kita sa Diyos ng mga magagahong sa tanan, o pasayloon sa itong mga sala, o dalon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos, ito sa langit.
Gilipay kami mo Ginoo, nining tinuig nga pagabot sa among kaluwasan. Malipayon kami nga magdawat sa imong bugtong anak, nga among manunubos, o gitugod nga makatubang kami kaniya, nga masaligon, iniganin niya, unyas, nga maghuhukom. Kini among gipangayo pinagisa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga puyugari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Apan dili nabatiw kasubo ang kaniadtong nag-antos. Sa miaging panahon, ipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Nitfali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan lagtas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nagipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan ng kaniadtong naglakaw sa kangitngit nakakitagtakong kahayag. Ang nagpuyo sa maigog nga dapit gisiklakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mumulupyo sa nasod Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagbaya sa mga tawo, inikating-agi, o ingon nga maglipay ang mga tawo, inibangin-bangin nila sa inang inilog. Kay igupok mo sama sa nangitabo sa Midian, ang igo nga iyang isangmon, o ang karga nga iyang ipasan, o ang karote nga nagdaog-daog kaniya. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang nagmando sa tanan. Ug nganlan siya malamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, o prinsipe sa pakigdali. Walay katapusan ang pag-usway sa iyang pagmando ug bulungtad usab ang iyang kalinaw diha sa trono ni David ug ang iyang giharian niini. Ug liuno niya kini og palungtaron uban sa hustisya ug sa kataron sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon kayo kini sa Ginoo nga naggamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Sa Diyos. Si Cristo
pagsulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo nato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailigon ug sa pagkinabuhi nga may pinugnanon sa kaugalingon. Matawag og Dios nun samtang nakaabot kita sa mulahang adlaw nga atong gilauman. Inigpadayag na sa himaya sa atong gamahanang Dios ug manluluwas na si Jesu-Kristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putlik katawhan nga iya haragayon ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Hinutlugikan sa Santos na Ebanghelyo, sumalangin sa Lucas. Niadtong panahona, ni pagkanaog si Emperador Augusto, ug sugo na tanang mulumpyo sa kingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo niining unang senso, si Cireneo mao'y gobernador sa Syria. Usa ang tanan niadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron magpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, niadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Niadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran ng Magdos niadtong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, niabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Ug iputos niya ang bata sa panakton ug ipanghiluna sa pasungan, kay wala na may luna sa balay nga butanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kaagabhigon aron pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Nitungha kanila ang usang anghel sa Ginoo ug nagdadanagan sila sa himaya sa Ginoo. Ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel mingon kanila,
ayaw kang kahadlo. Kay ania ako nagdaragmayong balita alam kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi una, nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panaktor ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha pag-usab uban sa mga anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagday sa Dios. Dalaygo ng Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tao na iyang gikahimutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malipayong Pasko ninyong tanan. Kusga pa yun. Marang nagmula pa kapanihapon. Nanihapon na mo? Wala pa. Sige. Malipayong Pasko na itong tanan. Kana. Mo, na kay nanat at malipayong ka. Kisayanan ka sa dakong grasya na gihatag sa Ginoo kanato. No? Na kita midnight mass para sa Pasko. Atong i-celebrate kay karong adlaw ang kalipay mo igasa sa Ginoo sa matag usa dinhi nga nagpuyok sa kalibutan. Pwede na to kantahan happy birthday. Kinamay ka birthday. Kinsay ka birthday? Si Jesus. Sige ko na ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Jesus. Wow. Kung mag-birthday, kung sa may i-expect sa mag-birthday? Ha? Birthday gift. Di ba? Kinsa man nato nga nag-birthday, daghang gift nga nadawat. Wala? Wala? Nara ay, no? Nindot kay si baby. Daghan siya gift. So, ano itong pamalandong karon mahitungod sa gift, Christmas gift sa gasa. Unang tanawa inyong tapad, paningla. Asan man akong pinaskuhan? Okay. Wise po kayo, kay mutudlo na dahil dito. No? Maayo kayo mga ano. Okay. Kung mag-birthday, ang mag-birthday, maway makadawat o pinastog birthday gift, siyempre. Pero kay bawa mo, inig Pasko, lahit. Kinsa may makadawat o pinaskuhan? Kita. Dili ba? Kanina ganit sa ipagsugod sa misa o sa sakristan na yung Father, pinaskuhan, no? Kapit na kuling na di man yung birthday ng Jesus man, hindi ko tagaan. Okay? So, mauni, o sana ito kapamalandungan. Nanindot kayo atong tagaan yun o regalo ang tinud-anay na nag-birthday. Kaya ako, kung mag-birthday ko sa June, naman ko'y madawat na gift. Pero December 25, dili naman ako birthday, nindot nga ako mo'y muhatag sa tinud-anay na nag-birthday. So, mao gani, nga gihangin po ka mo nga maghatag tag birthday gift kang Jesus. Nangadaghan na kayo ng gift din na. Pero si Jesus, dili man siya kadawat anak, ato ihatag sa mga tao nga nanginahanglan. Kay tuwa man si Jesus nagpuyo sa mga tao nanginahanglan. Okay? Ang atong dako kay regalo kang Jesus, kini. Okay? Mao din atong i-project para sa birthday niya. Ug sayod ako mamalipayon kayo ang atong Ginoo sa birthday niya. So, birthday regalo para kang Jesus. Pero nindot kayo at una-unaon nga daghan kayong klase sa gift nga atong pwede ihatag kang Jesus. Okay?
Ang usap po niya ng birthday gift nga itong ihatag, ang pagduol po niya dito sa Belen. Ang atong paghatag o pagyugbo sa baby Jesus. Normally, pahalikod ng tata, no? Sa baby kay karong COVID man, panahon sa COVID dili na. So, anara mo sa tubangan, mga G o kadyot, niya umatag o panahon sa uban. Okay? Tagaan, no? Nindot kayo pagkabuhat ni Brother Ronald, no? Creative man kayo ng among seminarista. Atong pagpapan si Brother, kaya pati kayo murihan na rin, no? Okay. Nga naman, pinupri man kayo na, kay mo na tinutanay nga Belen. Dili ka ng garbo kayo. Kaya katong nadunggan sa Ebanghelyo, diin man matao sa Jesus, sa pasungan, kung sa manang pasungan lugar sa mga mananap. Kung sa ato paninig o mamuhi o baboy, asa man na? Sa alad. Gusto mo ato mga tao sa alad? Ha? Manimahok niya mo? Kain sa baboy. Okay? Kaya ato man saan. Pero ang Ginoo, asa man ang tao dito sa lugar sa pasungan. Sa lugar sa mga hayop. Kinsay nagbugna niini si San Francisco de Assisi. Kaya nga nung maningon siya, numalandong siya sa iyang pagpaminaw sa ipagpamalandong ni Santo sa Ebanghelyo karon, ingon siya nindot kayo nga ato untang ibutang sa atong unahunang kanunay nga ang atong Ginoo na tao sa kasimplihan. Na tao dili sa usa ka air condition room, wala ganing midwife, wala mga doktor, pero dinha sa pobre kayo na pasungan. Hindot kayo pamalalong nato nga kita pod gitawag sa Ginoo sa buhay nga kasimple, dili komplikado nga kinabuhi. Mo'y meaning ni ana. Nga unta ang sentro sa itong kinabuhi si Jesus. Ikalaba ang Pasko ra ba usahay giilisda na dili na si Kristo ang nasentro. Dili na si Kristo ang nasentro. Usahay ang sentro kinsa na si Santa Claus. Tinuod? Mas dakan patingalig Santa Claus sa balay kaysa baby Jesus. Usahay ang Pasko mahitungod na sa mga regalo akong madawat. Ang usahay ang Pasko mahitungod na sa mga Christmas parties. Pero unsay tiludanay nga meaning sa Pasko ang Belen. Nga ang Ginoo nagpakatao aron kita maluwas, aron kita magmalipayon. O kining meaning sa Belen. Dili ta magsigarbo usahay magkantas pata panindotay o Belen. Dili na siya mao. Kay ang tinudanay nga Belen napakasimple. Grabe ka simple kay gipahinumduman kita sa Ginoo nga siya gani Dios pero natao sa usa ka mapausanon kaayo nga kahimtang. Muna ikaduha, ikatulo, kay mo na isa ka istorya. Gusto mo istorya? Last na din akong istorya. Kay mana naman ang isa ni Galio, no? Okay. December 25 dito sa langit, ingon ang Diyos Amahan. Ipatawag niya ang tanang mga anghel, ingon ang Diyos Amahan. Pangadto mo sa kalibutan, unya pangita mo o pinakanindot na Christmas gift or birthday gift para sa akong anak. Okay, so lipay na kayo mga anghel, pagkakana nila, o nilupad sila gikan sa langit, tuyo-tuyo, kanto sa kalibutan. Niabot sila sa Roma. Ang nakita nilang Santo Papa, gamisa. Ay nagkibuhat, pictura na yun. Kung lupad ay siya dito sa langit, no? High-tech kayo na cellphone. Pagdatod na dito, ipakita sa Diyos na Amahan, ingon ang Diyos Amahan, dili na malipay ang akong anak kani. Kay, sige naman lang ang misa po si Pope Francis, normal naman na. Ingon ang Diyos Amahan, lakaw mo, balik pa mo ato sa kalibutan. Okay? Karon niabot sa Pilipinas. Pag abot sa Pilipinas, maganda kasi sila lupad-lupad. Na dito po, daghang kayong nanimba sa misa sa kuan sa midnight mass. Picture kayo nila. Paglupad dito, ingon dahil si San ang Diyos Amahan, di na kayo malipay ang Ginoo ang
at pagdiligid kayo sobrang malipay kay naman kay daghan naman kayo bisan asa ka sa Pilipinas daghan kay manimba ini bisa ini midnight mass. Okay? O na to, lupat sila tuyok-tuyok, naabot sila sa Cebu. Tuyok-tuyok sa Cebu, naabot Minglanilla. Nakulbaan mo, no? Tuyok-tuyok sa Minglanilla, kay dako ka ng Minglanilla, naabot o kalahuan. Ano na? Kabalo mo kasi nakita niya sa mga anghel? Pamakaibaw, no? Diha sa luyo, sa usa ka basketball court, naay duha ka buong dalingkod. Naay dalingkod na duha diya sa luyo. Naay duha ka dalingkod, ang usa ka sininag puti. Unya ang nagibuhat. Nakit-an man sanat ang kuwan sa haya gani. Ang mata sa usang katao dito na nitulong na luha. Unya ang gibuhat sa anghel, isawod ang luha. Ug nilupan, ug kalit dito sa langit ang anghel. Kay mo, layo pagani kayo ang anghel, di mo na dayon ang Diyos, ang Diyos Ama, ang iyang amahan. Kini maoy nindot kayong regalo para sa akong anak. Kay mo, ano di ito? Kinamay ng umpisan dito sa luyo. Ug ang luha simbolo sa kasing-kasing sa taong gustong makuha ang mga sala niya. Pag-abot dito sa langit ang kining mga luha, mihimong mga diamonds nga nigilak-gilak na gihatag ngadto sa nag-birthday na si Jesus. Nindot kayo, no? Kay Boko din karong panahon sa atong pagnobinaryo, daghan kay nag-usap kanato. Ang inyong mga kasing-kasing na limpyo. Kapila na ko ng pakumbisal sa daghan kay kaninyo, inumdumi, nalipay kayo ang Ginoo sa inyong gasa kanina. Ug ang last na lang, dahil sa madre, pag-abot niya, sa Minglanilla kapon, sister, kumutingan dito, no? Pag-abot sa anghel, tuyok-tuyok, okay? Pagsulod sa chapel na madre dito, gaampo. Ingon ang dialogue sa anghel, ingon siya, sister, salamat sa tanang mga kahagog ng gibuhat para kang Jesus. Karon, ingon dahil ng anghel, pero sister, nakakoy gustong pangayoon kanino. Na mo ini akong iregalo para kang Jesus at karon. Kay mo, ingon ang badre, ako nang ihalad, akong kinabuhi, ang akong panahon ngadto sa Ginoo. Nilingon ang anghel, napay usa sister, wa pa nimo gihatag kanako. Ingon din ang anghel, kanang gabuhat sa imong kasing-kasing karon sister, ihatag na nako. Kanang problema na imong nasa imong kasing-kasing, ako na. Kay maunay akong ihatag ngadto kang Jesus na nag-birthday ka. Ug paglupad niya dito, ingon ang Diyos Amahan, kini mo'y hinungdan nga nagpakatao si Jesus sa kalibutan. Aron kita mahimong malipayon. Malipayon kita kung kita magpaduol ug atong ihatag sa Ginoo ang atong mga problema. Kalipay ang gasa sa Pasko. Ug kay mo unsay sekreto karon ka magmalipayon? Unsay English sa kalipay? 3-letter word. Ngalan gani. Ha? Kusga? Okay. Joy to the world. Mo ni sekreto kung gusto kang malipay sa imong kinabuhi. J-O-Y. Buhata ang mga butang na unahon nimo nga kini para kang J, Jesus, o para sa O, others, o niya, ang pinakaulahi, ang you, ako. So, magpalipayon ka kung ikaw muhatag sa iyong kinabuhi sa Ginoo kang Jesus, maghatag sa iyong panahon ngadto sa uban, o muhatag
sa iyong kaugalingon na pinakaulan dili maunahon. As we celebrate today, Christmas, who Jesus gave joy to the whole world, let us make Jesus the center of our lives. Let us make others so important more than each one of us. Amen. Palihog manunulit. Nagatuo ang sa ka-Diyos nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuligan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kiniya sa amahan. Pinaagi kaniya na nahimo kitang tanan. Tungod ka na itong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya sa langit, ug sa lalang sa Espiritu Santo, siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Palihog ang pwedeng mulubot sa makatulog. Tungod ka nato, ginansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay o kilubong. Sa ikatulong kaadlaw na banhaw, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, kung nagalingkod sa tuos sa mahan. Mubalik siya na mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, isimba siya ug hinimaya, ug bisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa sa kasantos, katoliko ug apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami nga sa pagkabanhaw sa mga pinatay, ug sa kinabuhi nga umaabot sa kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Nining bala ang gabi, magsadya kita, kay nataw na ang atong manluluwas. Mag-ampo kita karon ngadto sa amahan nga nagapadayag sa iyang walay tinutubang gugma, pinaagi sa pagpadala sa inyong bugtong nga anak. Ug moingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, ilabi na ang ating Santo Papa, si Francisco, na pinaagi sa ilang binuhaton, papadayunan silang magsanyo sa maayong balya sa atong manluluwas. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga sakop sa atong simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, nga atong ipaambit ang kalipay ni ining balaang gabi, ug magsadya kita diha sa kahayag sa pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nakaptan ni ining COVID-19, ang makabato na o himpit na kaaliman, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang butong sa kaliliman, nga makabatong kanunay o kasya sa paglahutan o nga panalitan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoong sa Diyos, kipilong kamu, obispo, na mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag
sa dinhi pa sila sa kalibutan. Ngamudangan na sila sa hingpit ug walay katapusang kahimayaan. Mag-angko kita sa Ginoo. Amahan ang imong bugtong anak, matuod nga Dios ug matuod nga tao, imong gipadala nganhi sa kalibutan. Sayon sa imong dakong gasa, among gipadangan karon nganha sa imong atubangan ang among mga pamumuyo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. makagagahon sa tanan. Tumawa ka sa ito ang sakripisyo, gikan sa iyong mga kamot, alas pagdayo panimaya sa yaman, alang usap sa itong kapuslanan sa tibong iyang santos na simbahan. Imong gipakita o Ginoo nga dinhinining ang mga pagsaulog karon, aniyang sinugdan sa among kaluwasan. Itugod nga kami magasaulog din sa labing madasigon, ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan Diyos nga dunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo ang Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan o walay katapusan. Na sa katingalahan pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo o bagong hulagway sa imong himaya. Kaya kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita o busa nagdadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. O busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-amo. Santos yun ikaw, Amahan, o gidayang ikaw sa makaturanganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi ug tanang kasantos na gikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagartigom ikaw ug mga tao alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan sa kaputnik nga gasa, ikahalan alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, aniya kining mga gasa, himuha kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog dining misteryo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og biday, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyong mga tinud-an ug miingon, dawa ka kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap, ihatag nini ngadto siya mga tinud-an ug miingon, dawa ka kini, ug Panginoon ka mga tanan ikaniin. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay na kasabutan. Ang dugo nga iula alang
kaninyo alam sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandog sa kamatayon, ngiti antos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaong pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayag nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhin. Nagahalad kami kanimo nining santos nga kinabuhi nga sa unang sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kalimot pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahihuli kanamo nganhang kanimo. Itugod nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga dunhay alang kanimo aron makaambit kami sa pabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir ni San Luis Maria sa Montfort, kag Beata Maria Luisa ni Jesus, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga makapahimuli kanamo nganha sa atong pagkinigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ligunan niya sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco nga among Santo Papa, si Jose nga among obispo, ug ang tanang mga obispo, uban pang mga pare, tanang mga pare ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ni imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtungan diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapo ang muron padayon na sa imong lingarian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga nibiya niining kalibutan. Nagalawon kami nga diha makatagamdam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya man kaniya giha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan.
ang amahan, at kung ganito ang mga pulong itulog ka nato sa atong manunod. Mangayo kami kayo, O Ginoo, kay mo kaming luwason sa tanang dautan ug tanang katalagman. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahigayon sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malahumot sa pagbalik ni Jesucristo ang manlulubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang ang mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibok sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kaliusa. Ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Tatan atong panalihig sa unay, panandait manang. Siyang kordero sa Diyos na nagwatang sa mga sala sa kalibutan. Unahan kitang itawag at makaamit sa iyong pagkita. Ayaw.
Ginoong Jesus, nagatuwa ko na ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglin-dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarik ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ani at kauban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nga anak kanimo. Ayaw itugot nga ako manula kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Gitugot ka na mo, Ginoo, ang pagsaulog sa pagkatao sa imong bugtong anak, makalikon sa mong espiritu, dinisamong pagkalawat sa imong kalanon, gilimnon. Ining tanan na mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Panginoong ugma, doon na tayo usa pa kamisa, alas 8:30 sa umaga. Alas 4 wala na. Ang Ginoo nga kaninyo. Palihog iluko ang inyong mga ulo o atong pangayoon ng panalangin sa Diyos. Sa pagkahimong tao sa anak sa Diyos, kaayo nga walay tinutuban, nagwagtang sa kanitnit sa kalibutan, ug ang iyang pagkatao nga mahimayaon nagdanag niining gabi nga balaan. Sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat, huwag tangon unta niya, ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Ug siya nga pinaagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay, sa pagkataong niya na makaluwas, magtugog unta kaninyo sa iyang kalipay, ug maghimo kaninyo nga magsasangyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpapahimong tao, magdugtong sa mga yutan-on, ngadto sa mga langitnon, magpuno unta kaninyo sa gasa, sa iyang kalinaw ug sa maayong kabubuton, ug maghimo na mahipon kamo sa simbahan nga langitnon. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, ug unsad ka kaninyo, ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad natong santos nga misa, dadon nato ang kalinaw ug ugma ni Kristo.